Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Og dinhi Lipay ako. I love you so. Cheryl, bakit nagabaw ka, Cheryl? I need you. I love you, Cheryl. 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 Amaro. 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 No! Ako nakig-love-making sa pare. Naunsa man ko. Daw sa tinuod ang tanan. Akong pasigaon ang suka. Hala! Nahubo ang akong underwear. O kang akong... No! Dili! Ginoo ko! Si Cheryl karon bisigit! Ang tuod ko! Cheryl! Cheryl, laod sa ka! Karon bisigit ka! Gibinuangan ko na eh. Oh, Doon hubos akong underwear. Doon nagamong-among na ako. ato ko ng tanawon! Waban lagi! Kisulo bang gihapon ni mong imong pajama? Tanawa o! Apan, Ayaw na paghunahuna og dautan. Mas kay pamubangon ka na diha. Aron tabangan ni mo si Isabel nga mag-andam og painit. Musaka na karon ang imahen sa mahal nga Beren sa Fatima. Daduntok karon sa mga Don Rosarians. Ay, kanimong bataa ka. Bunga lang ka na sa imong imahinasyon, Cheryl. Nala sige, biyaan ta na ka. Ay, husto, ang maay mong buhaton nga musunod ka na ko, nga magrosaryo yung kakadagabi aron mapanalipdan ka sa mahal nga Berhen. onay. Sige, biyaan ta ka. Unsa man ka ang nahitabo na ako ron. Daw sa tinuod gyud ang tanan. O nganong si Padre Amaro man ang nahimong sentro sa kong ko. Ngano man ka? Mubangon na lang ko. Muadto ko sa kusina. Akong tabangan sinang Isabel nga mag-andam sa painit alang sa mga Don Rosarians. Usam kininitabo ka na ako karon, Ginoo. Pangutan aning kauban nimong pare. Kay mo adto ay para ba siya sa Roma? Husto. Ang buang kaniha, daw sa tinuod, ang igisulti. Nasayod siya nga moadto ko sa Roma. Kaya imposible. O ganiha samtang akong gibinitahan ang tibok kong binto. Doon pamatin ako. Doon ay nagtanaw ka na mo ni Tay Divino. Oh, doon ay nanuktok. Ba't kinsang kakaroon? Galas 3 mo masikadlaon. Akong susihon, base ng si Tay Divino. Uy, may tao. Pus lang magmata na ko. Mag-rosary na lang ko. Ug ang puo ng chaplet sa Divine Mercy. Tagang day. Maligo na ko. Kaya magmisa po karon.
Doon na may text. Ako tarahan. Si Cheryl Maday. Good morning na ako. Wala ko lang po replyan. Good morning to... Wala ko i-send. Maligo na ko. Mas maayo magkasugod ako sa misa na untop yun. Kaya ka para bang trabaho rong adlaw. Tagalo niya, maliit sila. Oy, na may hantong babae nga na as may ganghaan sa kumbinto. Usap man kay tuyo ini. Ako nga tuon. Niya na ang sakristan din nagpadung. Maayo untag mosugot ang pari nga mga lagad ko ingon nga kusinira. Kaya pa man day sila kusinira di ay. Maayo unta. May buntag, nang. Usay ato? Aw, ako di ay si Marlene Brad. Nakadungog manggod ko nga nagkinahanglan man ko dumog kusinira. Buot unta akong mo-apply kung pwede. Tinuod na. Paabot lang sa din ha. Kaya ako unang atong sa Padre Amaro. Aw, salamat kaayo, Brad. Bueno, mas maayo nung unang. Nga ni-apply ka din aron makafocus na lang si Divino sa sakristiya. Salamat kaayo, Padre. Pero ang alam po din mong sabdo ng Marilyn ha. Nga medyo diligid ako ang atong isweldo kay saong gamay raman sa ning parokya ha. Ay, way problema na, Padre. Mas maayo na lang na kaysa wag yun. Oo. Kung mo, pwede ka na magsugod unyang hapon nang. Padre, doon na din siya ay anak nga nakahuman og computer sekretarial. Basin, pwede ba ko nung ato ma-hire nga sekretary din Oh, pwede po. Sige lang, kay ako nang istoryahon ugma. Salamat yun, Padre, ha? Akong dadon si Doris ugma din, Padre. Sige. Mas maayos sad noon, aron sa ingon magkailapod mi anak niya. Oh, adto sa ko, Padre. Balik lang ko karong hapon, ha, para mangumpra. Sige. Mas mayong tag doon ay beauty ang anak sa mong kusinera. Para aligre ba? Noon sa kanya tayo Divino? Mura ka magigitik diha. Kuan ay re ay wala god re as in. Ay natin mo, tayo Divino. Nigawas na pa rin yung pagkagwat sinanggo. Ina lang yun, nga nagka-interest ka kang Doris. Bangas ka. Wa po taon re oy. I am not like that pod oy, Dre. Bantog rang hamukon di ay ka. Kay sipat ra kay ka. Mas may pa rin mong buhato, no? Ang damadaan mga gamit kay doon ako'y monthly mass karon dito sa kansiha. Lipyuhin lang po itong akong multicab, ha? Unya, check lang po ang makina ato. Daan-daan na ra ba to? Maubitaw nga magbahas lang ko kung adto ko sa syudad. Kaya medyo di nakasaligan to akong multicab. Pero ato lang to agwan tahon, mitras tanto. Oo, padre. Areglado. Salamat, Ginoo, sa kahigayunan niya mong gihatag na ako. Bahala na lang o gamay ang kita. Basta doon na lang ko'y mahimo. Kami na lang ba yung duha ni Doris? Ang iyang amahan, nga way po angot. Mao'y hinungtan kung ano nagkalisod-lisod mi karon. Human ko ba pamaptos Nibiya lang ang animal. Niresulta na hinuon sa mga pagmahay sa akong anak. Mas maingawa pa si nanay. Wa nilami ang ako kinabuhi. Banyaga ka, Jojo. Kihatag na ko nimo ang tanan. Unya pagkauman. Moingon ka lang dayon nga wa ka nagugman ako. Tadun ko sa kulunganan ng akong kalagot nimo. Kaning maog plate may mutapos sa tanan kong mga pag-antos.
Ginoo ko. Pasilo ako sa akong pagabuhaton. Apan bugtong kinilang ang nakita kong paagi. Aron ka makalingkawas sa way lami ko kinabuhi. Si nanay ang sadani ng tanan. Iyang sa ng tanan. Maghiwa ko sa kupulso. Maghiwa ko. Kini. Asa maning bata ang wa pa man yun sa iyang lawak. Siguro nila to siyang amiga nga si Asinet. Kaihion man noon ko ini, oy. Muadto ko sa CR. Ay, kang ama ng pultahan ng CR. Usod ko. Maria Santissima! Senyores! Nagkadugo nga nagligtas ng CR! Ay, tabang! Tabang mo! Tabang! Dahay! Dahay na unsa magkanay! Ganong gibuhat mo man kini, Dahay! Dahay, Torres! Padre! Padre Amaro! Padre! Padre! Tay Divino? Tay ganun ka diha nga. Sigit-sigit ka man taman sa ginhawa. Dre, ang anak ni Marlene ba katong nang-apply pagkakusinera ba? Naghikog! Oh, usa? Tuwa ro sa ospital. Mao ba? Nga naman ka? Sige. Ato na yung tuon karong dayon. May nasuot sa noon na ng bata. Magpagkamatay mahinoon. Ambot lang, Padre. Basta mo na akong nadunggan gikas mga tao kaganiha. Usa man, layo mo ba din ang ospital, Tay Divino? Dool na lang, Dre. Nicolas to, oh. Okay. Kinuo ko. Dre, muuna lang ko mo ha, og naog kay ako na pangitaon kung asang dapitas las Marlene og Doris na imutang. Ha? Sige, Dre. Sige. Pag-amping, Tay. Kinuo ko. Nang, kumusta naman ka, ha? Nya, si Doris, kumusta man? Kumusta naman si Doris ng Marlene? May buntag ay. Maayong buntag po, Padre. Naaman lagi ka. Gisultihan ko rin Tay Divino sa natabo si mong anak. Unya nang, kumusta naman si Doris? Maayo raman, Padre. Walang gid ko kasabot nga nung iyaning gibuhat. Naglibog gid ko, Padre. Sige na nang. May nung luwas siya. O gayo ka bala ka lang kay mo chipin ang ko gamay sa mga bayaran din sa ospital. At ulit sa tagag igong panahon si Doris nga makasulti siyang kagulingon. Niyayos kalibo na ko. Main lang ni puno sa bayranan. Uy, naghasol pa yun ka, Padre. Salamat yun kaayo, Padre, ha? Daghang salamat. Way problema na nang. Ailan day nag-report karong hapon dito sa kumbento. Si Tay Divino lang una magluto dito hangtod nga maayo na si Doris. Sige, mulakaw namin ng Marlene. Salamat kaayo ninyo, ha, Padre. Divino, daghan kaayong salamat. Doris! Si Doris! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!